Naalarma ang mga lumulupyo sa Barangay Poblasyon Liloan sa sunod-sunod nga kawat sa ilang mga manok panabong. Bisan pa man kung adunay nadakpan nga gitumbok nga responsable sa kawat sa mga manok nga panabong. Ang Liloan Municipal Police Station gipanguluhan ni Police Major Maui Arcilla. Wala muluag sa ilang kampanya sa anti-criminality sama sa pagrubing kanunay sa adlaw ug gabi. Aron lang pagmonitor sa mga tao, labi na kadtong kawatan nga nakahimo og krimen. Hinon ilasab giday ang mga barangay tanod nga miabag sab kanila nga mihimo sa susamang pagrubing sa mga hilit nga dapit. Sigon ni Police Major Arcilla nga sa miaging adlaw nakasikop sila og usa ka suspitsado nga mikawat og manok panabong. Samtang laing usa ka lalaki ang nasikop usab human nasakpan nga nangawat og gibuak ang windshield sa sakyanan. Nag-awhag ang Liloan Police ngadto sa publiko pinaagi sa pagdangup dayon sa opisina sa kapulisan ug maghatag og mga impormasyon kadtong nagbuhat og illegal o mga nagpayuhot og illegal nga droga. Dugang sa kapulisan ang pagbinantayon kanunay para sa kapsay kalinaw og safety nga komunidad ug para sa kaugmaon sa bag-ong henerasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.